Metro Cebu Water District kon MCWD na problema karon sa pagpalit og mga generator nga magamit sa ilahang mga bomba sa tubig. Apan gipaniguro nila nga maserbisyohan gyapon ang ilang mga konsumidor. Ano ang report? Suman Attorney Joey Dalos ang chairman of the board sa MCWD nga migamit sila og kaugalingong pondo sa pagpalit og mga generator nga mohaom sa ilang mga bomba sa tinubdan sa tubig. Apan nahurot na mga gensets dito sa kauluhan. Aduna unta sila nakuha apan gipahibaw sila sa supplier nga sa buwan pa sa Pebrero moabot sa Sugbo ang gi-order nga genset. Subay nini magtigom ang mga naglangkob sa Exicom aron hukman kung unsay angayan nga buhaton. Nagsige pa pangita og mga generator set nga inana ang mga specification. However, ang atong talamban with the help of TECO nagistorya mi some of parts sa talamban na siga naman. So katong mga pumps na mo nga naigo sa pagsiga ni andar na sad. Gidugang ni Dalos nga wa madayon ang gisaad sa Cebu City LGU nga pundo alang unta sa pagpamalit og dugang generator sets human masangit sa konseho. Tubag ni Mayor Mike Rama nga angayan untang mangandam ng daan ang MCWD sa ingon niini nga problema. Well, the mayor responded nga iyang gi-veto karon bakante na sad. But kami, because of that incident, emergency purchase na lang sa gibni. Okay. From Manila, no? They should have been proactive because kami din sa City Hall, proactive man may pila ka generator na to. Naigo lang. Magsalig na lang ang MCWD kanus ma-normalize ang power supply sa mga water utilities nga gilauman sa sunod buwan. Sa pagkakaroon, mulapas na sa 50% ang water production sa MCWD sulod sa ilahang franchise. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.